kami sa sakalag ni Philbert Viola Pedro Martina. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ug ang pahiusa sa Espiritu Santo manaakan ninyo. Kapasalamat kita sa Dios pinagini santos nga misa sa gugmang iyang gipaambit kanato diya sa iyang balaan nga kasing-kasing. Busa andamo nato karon ang ato kaugalingon mga igsoon. Mga tagpasaylo sa itong mga sala, aron ang iyan kita pagsalmot ni ining misa. Kitang tanan, nagakumpisar ako sa Dios ka magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, na nakalapas akong dako o yamot, sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanglambuhaton. Sala, akong dakong sala. Busa nang muya ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanan mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo ako yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan on kita sa Dios ka magagahom sa tanan nagpasaylo ng atong mga sala. Dado noon tagitan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan, og ampingi kami diya sa imong kalinaw, og dada kami nga nasa dalan sa kaluwasan. Kini ang gipangayo, pinagin ni Kristo, imong anak, kabuhi og hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios kausa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alaga diha sa laran sa Ginoo, pagbisti kamo og sako ug panghilak kamo, pangadto kamo sa templo
ug pagbangatan didto sa tibuok gabii. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Madala kini kalaglagan gikan sa labing gamhanan. Pagka makalalisang sa maong adlaw, patinguga ang trumpeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamo katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kangit-ngit ug dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod ug ngiog kaayo, ug sama sa kangit-ngit nga mulukop sa kabukiran. Muhugpa ang bagong panon sa dalan nga wala pag-ingon, sukad masukad ni may sama niini sa umaabot nga mga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isay-say ko ang tanan mong katingalang mga buhay. Maglipay ug magsadya diha kanimo. Awiton ko ang kadayganan sa imong ngalan, o labing halangdo. Gibadlong mo ang kanasuran, o gilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang mga nasud na unlod sa gahong nga ilang gihimo, salitag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang mga tiik. Apan ang Ginoo nagalingkod sa iyang trono, hangtod sa kahangturan. Gipabarog niya ang iyang trono aron maghukom. Gihukman niya ang matarong ang kalibutan. Gimanduan niya ang kanasuran uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan.
Ginoo manahakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos Evanghelios sumala ni San Lucas. Pipilakas mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mubiti kaniya, mo nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna og mingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin og mag-unay pag-away dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Kung nag-ingon kamo nga naghingilin ako og yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo ni ini, kung giingon ninyo nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingon mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa o kini mo'y nagmatuod nga hari na, nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa katao kusgan og sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga musulong og mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanan mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mo tabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka dautan espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala o mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag ni ini, magkanunayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya og makakaplag sa balay nga malinis og maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan ni ini. Unya mugula siya og magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mopuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pang kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Mayong gabi nakasuway na mo sudlan og dautan espiritu? Gusto mo mo suway? Dili. Ang magpalayas sa mga dautan espiritu ang atong Ginoo kay mas kusgan man siya. Mo na kaya niya palayason. Unya sa pagpalayas sa atong Ginoo sa kasuko sa mga kampo ni Satanas, sa kanang gahom ng tawhana hinatag ni kanang Beelzebul mo na ang prinsipe sa mga yawa, Beelzebul. Gitagaan siya gahom sa prinsipe sa yawa. Mga Ginoo, mga atong Hesus Kristo na unsa hitabua mag-away. Taga na ko yawa, ako sa awayon ang yawa. Dili na mahitabo maungkag kun mauna.
Ang tungod sa gahom sa Dios, mo na nakapalayas ako og dautan espiritu. Tungod sa gahom sa Dios, dili sa gahom sa yawa. So kung kaya ni Jesus palayason ang yawa, no, diha sa tao nga misulod, but pasabot mas gamhanan siya. Pero kita tao, daog jud kita mas kaya kita sa yawa, no? Musulod siya kanato. Kaya kita sudlan sa yawa, kaya kita tintalon sa yawa. Kay gamhanan ang yawa. Kita mahuyang man kita, weak man kita mga tao, at salig man kita sa gahom sa Dios. Kapit kayod sa Dios. Amen. Mubuwag kagani sa ato Ginoo, magngisi ang yawa kini tawhanan. Wala na simba-simba ni. Madali ra ni matintal. Ito, dala. Pero mas malipay ang yawa kung makatintal og hinimbahon. Kaya hinimbahon, adlaw-adlaw, sige basa diya sa pulong sa Dios, mas malipay ang yawa, no, kung matintal. Labaw na kung pari ang matintal, sus. Magfiesta gayud ang yawa sa sus. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord man ila yawa. Praise the Lord. Ang pari sa babag na tintal. Praise the Lord. Muna ampo ka mo sa iyo pare. Apa sa dinyo ampo? Iyo bagi ampo? Wapod. Apilin nyo. Mahal na Ginoo, mahal na Birhen. Panalip di tao ng among mga pare diri. Sa babag na dili matintal. Dili matintal sa mga byuda. Manintal na yung byuda, di man oy. Muhatag ra. Muhatag o kaayuhan. Karipader pagwapo. Kanipader sa anak, no? Pagmahal man na, no? Pagmahal na walay pasubra. Igo lang yun, nagmahal, no? Balaano na pagmahal. Munang, so, sa kasina sa yawa, gipasaginlan ang atong Ginoo ng yagahom, gikan sa yawa. Pero, wala pa manumbalingan sa atong Ginoong Kristo kay kahibalo siya na ang iyang gahom gikan sa iyang amahan. Mo nang kaisog niya, kaisog. Mo na careful ka mo kay malipay gayud ang yawa kung makatintal og hinimbahon. Nagdebosyon kang Mama Mary. Matintal nga ni ay pertin lipayan ni Satanas. Muna nang unsa may nindot itintal ka ninyo kanang kusog bubratatat ng yawa, sige pa dakdaki pa na, sige pa garbo naman na ngayon si Father Jojo naglagot ko ganihan nagmisa ang nanimbahay sige istorya diya sa atubangan ko. Ilan kumusuli ko 15, kaya ilan na ba ko? Wa mamati sa ako. Ako homily. Sige po sila humili ilag iyaha. Diha. Kung ba yan si Father Jojo? Hilungon ba yan na siya? No? Maniid raman na siya. Pero kay nagsumbong to, kay nagsumbong sa ako, but pasabot na nasakitan siya. No? Na kamo diha nag-atubag na kamo sa pare o na nag-istoryahay pod mong iyuha diha. Na pwede man pagkatapos sa misa, unya na ta mag-istorya pagkatapos sa misa kay isturbo kita sa santos nga misa. Alang. Naigari mo ko ito yung papapapap. Unya na pagkatapos sa misa. May 1 hour matapos sa misa. No? Tintal ka na, tentasyon ka na ni Satanas. Kuhito ni Satanas ang tapat, tintala kayo si pamati ng wali ni Father Jimmy, tintala na ito kayo. Kuhiton po. Wala ng mga igsoon, mga tentasyon sa atong kinabuhi, mga ginagmay, pero magdako ang mga
magtintal, panintal sa atong kinabuhi, hangtod mabihag na kita, hinay-hinay ni Satanas palayo sa atong Ginoo. Amen? Na ampo gayon. Careful kita sa mga tentasyon. No? Na nagani, maimumatik na tentasyon naman dyan ini. Ginoo, ayaw ako ilayo kanimo. Ayaw tuguti na matintal ako. Sa kanindot ana na pag-ampo. Mora to, usa ka lay minister, isa ka alagad na seminar, isa ka diocese, whole diocese, nag-seminar ang mga alagad. Gihaus, gibutang sila sa hotel. Nag-arkilang dako na hotel. Pagsulod sa alagad, kato di ay hotel, anila, operation na butangan og para magbalik-balik ang mga customer, butangan og guwapa, sexy na babae sa kada kwarto. Para pag-abli, good morning, sir. Welcome, sir. Sit down, sir. Ngayon, ang alagad pagsuri niya, Jesus, pasaylo ako, Ginoo. Ginoo, mupiyong ako mga mata, Ginoo. Hinatuta, Ginoo, pagbuka sa akong mata, wa na ni babae. Pagbuka mata, hala, imbis kay kanindot sa sinina, nawa naman ang sinina, ang piyong na pa siya. Ginoo ko, ayaw ito, batintan ako, Ginoo, pagbuka sa akong mata, wa na ni babae. Pagbuka yung mata, wa naman ang sinina. Nasa piyong na siya, Ginoo, ipiyong mo ang imong mga mata. Ato na. Ang Ginoo na ang gipapiyong. Natintal na, mga igsoon. Wa makaharong sa tentasyon. Naan panintal, mga igsoon. Daghan tentasyon sa atong kinabuhi. Daghan gayon pamaagi ni Satanas para kita matintal. Kanang mga mag-asawa na arang ka-close, ang mission ni Satanas, division. Mag-away sila, paawayon, no? Para magbuwag sila, paawayon. Muna tintalon ang bana. Kudi madala ang bana kay kusugan niya pagsalig sa Diyos, pagtuo sa Diyos, adto sa asawa, tintalon. Muna, naikadi mo abot na madaot ang iyong relasyon, muna maghinahinay na ka mga magbuwag, mga mag-asawa, hinumdumi, nagitintal na ka mo ni Satanas. Kay ang gihiusa sa Dios walay makapagbuwag ni ini, dili si Satanas makapagbuwag ni ining gihiusa sa Dios, kamatayon lamang. Amen? Mao na magsabot ka mo mag-asawa. Sabot ka mo gayon. Mahal kong bana, nag-ingon si Father sa iwali, kamatayon lang ang magbuwag ka nato. Mingon po ang bana, yes, darling. Kamatayon lang, darling, ang makapagbuwag ka nato. Kinsa may mauna nato, darling. So, magsabot na mo, kinsa may mauna, ha? Magsabot na mo. Manidugta. Ang Diyos, nagtawag ka nato, nga iyang mga anak, uban sa timos nga kasing-kasing, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga bisan diha sa paglutos, mupadayon sa pagsangyaw sa pagtuo, ug nga ang sakramento mahiusa siyang katawhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang kanasuran, nga ang mga kabos ug mga gigutom makadawat sa hustong pag-apod-apod sa mga bahandi sa kalibutan, mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 nga makabaton og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa manag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman atong paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Dios si Bali Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa itong mga sponsors, benefactors o donors sa itong mga proyekto, ilabi na sa pagpatukod sa bagutang simbahan, ngang ilang kinasingkasing nga hinabang, nga mahimong kapanaminan sa uban, alang sa pagpalambo sa bertud sa pagkamanggihatagon, ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa pagtukod sa itong bagong simbahan, ug nga sa kanunay mapanalipdan ug malikay sa sakit ug disgrasya ang tanan nga mga lumilihok niini, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga ngamatay ngang atong mga pag-ampo ug ang santos nga misa magtabang kanila sa paghupot sa kaluoy sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Diyos, pamati ang among mga pangaliya, sama sa imong pagdawat sa sakripisyo sa imong gilansang o gibanhaw nga anak. Kinsa nagapuyog na ka hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, magampo ka marunong ato sakripisyo, dawato ta sa Diyos, kamahan makakagahom sa tanan. O amah dawat kining mga gasang nga gipangayo kanamon Hesus Kristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangaton ta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan Diyos katunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kaya ang tanan nga mga butang, madako o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaba sa takna og panahon nagatagad sa imong mga balaod, gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron imong ngalan magdumala sa kalibutan o magadaig sa imong himaya diha sa tanan imong mga binuhat, pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo nga gidaig o gisangyo sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga pag-awit.
Hosana, Hosana sa kaitaasan. Sa Ginoo, Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos kayo di kayo ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalagi mong espiritu aron pagsantos ing mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas sugdugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon mi kuasagpan, mi pasalamat kanimo. Mi pikas ni ini og mihatag ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mi kuha sa sakalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanang gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanan mga tao aron ang masalama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Antod sa iyang pagbalik. Ano paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, amahanan ng pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kanimo kaming giisip nga ngayon, matubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami na sa gugma ba ni Francisco, among Papa, no si Palma, among Arsobispo, tanan mga kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw silog ang tanan nga nangamatay da sa imong kaluoy, hilabi ng mga kalag nga among gihalad. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunay ba ni Maria, ang inahan olay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kaboboton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygo, nagamo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makakagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magkampo kita sa atong lang itong amahan natong gamitin mga pulong nga gitudlugan nato sa atong manunubos. Mahanam anaasa hangalan.
Mangayo kami kanimo Ginoo mo kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa sala kanunay milayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ningong kasaymong mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala ko nilang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa atong Ginoo manakanunay kaninyo. Ato karon ipakita ang atong panaginigsunay. Peace. Mao kinagkorero sa Dios kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siya usab naghatag nato kalig-on sa atong kalag og lawas. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magampingon ta kanato alang sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. O Diyos kagamhanan, ang Eukaristiya nga among ipinagambitan, magpununta ka namo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala ka namo nga kanimo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyon Pirata. Maluluyon o pamarong amahan, midol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19, makahasol ug makahalo sa hanggang kinabuhi. Nangamawyo kami kanimo, karon nga imo kaming sudungon, uban sa gugma, o pinaagi sa maalimawang mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit sa kamatayon, pabalika ang among paglaom o pag-una, ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang sakit o sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna, nagkapalambo nga nagbugna pinagi sa mga iyahon mong mga kamot. Panalangin nga mga paningkamot sa paggamit din ng mga bakuna at sa pagtapos sa pandemya din sa among nasod. Nagampo kami alang kanila, kinsay nagbudlay, alang sa maayong panglawas. Nga unta mga lagadiya sa mga sakiton, uban sa katakos sa puangod. Ihatag kanila ang kamayuhan sa pangisip, panglawas, kaligon sa ilang kakakuhan, panalipod, batok sa sakit. Nagampo kami alang sa niadtong mga mapahiuli-unta ang ilang maayong panglawas. Panalipis sila sa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag ka namo ang grasya ning panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amon tang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsudong ka namo sa paglabang ning krisis, ug magtultol ka namo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag ka namo katuntanan, nagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, kinsay buhi gari uban kanimo. Lihas kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa hangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong pangalipod, o balaan nga inahan sa Diyos. Ayaw kawa nga ang among pangaliupo, dinhi sa among panginahanglan. Hinualuwa sa kami kanunay, gikan langan sa dotan, ug mamayaong balaanon nga birhen. Amen. Amen. Maria, kayuhan sa masakito. Yampo mo kami. San Jose, Yampo mo San kami. Rafael, San Roque, Yampo San mo Lorenzo kami. Ruiz, San Pedro Calungsod. Nay nag-birthday at tagaan og pag-ampo. Special prayer. Di ay ulitaw. Ulitaw ka na dong? Nepodaga. Nepod hamtong. Okay, at isa to kamot. Manindo kita mga igsoon. Wedding anniversary. Wala pa? Sige. Langit Amahan, salamat sa kinabuhi nga hatag mo kanamo, ilabi na sa nag-birthday karon adlaw. Ibubo kanilang grasya sa kayuhan, maayong panglawas, aron makapag-celebrate pa sila na makadaghan ng mga katuigan, kauban ang ila mga mahal sa kinabuhi. Langit Amahan, gabayan mo sila, kanunay, adlaw-adlaw, aron dili sila mitumpawak sa kadautan, bagkos ang ilang ginatahak ning kalibutan, padulong diya sa imong gingharian. Labdagan sila kanunay sa Espiritu Santo, aron dili sila matintal, dili sila madani sa pagbuhat og dautan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Og manalangin kaninyo ang Dios ka makagagahom sa tanan, Amahan, Anak og Espiritu Santo.
tapos ang misa na hala nga to sa Dios na dangkalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios ug happy birthday.